Alright, Super Pam, it's a good day to be a nice and beautiful Sunday o Domingo karon. Ug wa mo kabalo nga Sunday is a Domingo. Una na po'y parcel sa akong atubangan nga akong gipakita sa camera gipadool nga ang gadala ay ang mao ang GNT. Shout out sa GNT nga naabot yun nga safe and sound ang akong parcel og ako nang giabrihan og mao ni ang sulod. Og naay ni Lantos Gilid nga mara ko na disturbo gamay wa ko ka-focus og akong diretso pag-abre og nangusog og ayo sa pag-abre sa mga parcel og akong mata nagsiga-siga kay nindot kisag sulod og ang sulod mao kana siya ako pa nang buklaron akong gipalantaw sa camera og muna siya ang bag nga kaki gikan sa TikTok shop og kana nga bag nagkuha na siya og 100 ka pen og dala sa shipping nag 200 gyud siya pero okay na jud siya kayo nga bagay nindot siya pang soroy nindot siya pang laag og nindot siya mga tog swimming kay gamay ray masulod yon okay siya kayo kay aesthetic ug bagay sa mga bag-ong generation karon so kadahan na mo order nga bag adto lang mo sa TikTok ug orderan ninyo nang inana klase nga bag kay karon daghan na kayo mga shop sa TikTok nga daghan kang kabalig mga bag mga uzam mga amazing mo siya super farm o daghan kay siya kuan daghan kay siya og bitay-bitay at the first naglibog gani ko kung saan siya pag kabit kay daghan siya ano kanang kilid then ako nang gitaod ang kuan ang strap sa isig ka side by side una na akong gitaod sa pikas nga strap nga amazing ug galanto ko nag-TV wala na butang sound kay maka-copyright alright so padayon ta sa pagtaod ana og nasulod na gyud siya og kanina pong pikas ako na pong gisulay og taod og nataod gyud siya so padayon no nata na sa pagtaod gyud sa super pam nya kana song kidid ni ginitaw diha wa ko galangas-langas ay naglantaw po siya nako nya po siya mahimo kay ako amon po nang kanang parcel ba so nagising-isir po taon siya dito para di siya maupi pero basta bang tiguan na gina siya diba so manindot na kay siya super pam daghan kay siya og sa pikas na po kong strap nga kanang paligon leg on ako na pong gibutang diha dayon gibira gipahot dayon gisulod o gibira na pod dayon pikas na pod isulod na po na diha siya ron og naon sa dagway na siya kay naglibo gani ko diha sa pagkuan nga nung nayon ana ng kuana nganong daghan siya daghan siya gyud ato dayon ako siyang gi-review na pod siya usop dayon na po ubos na pod ay laing kuan na napoy lain nga sa ngalan ana pahot mo na siya diha super pam no diha na po na siya magsulod okay over kana lagi siya mo akong ikalibgan nganong naana siya ya diha na murag ako guro to na siyang gigonteng or giputol or unsa ba basta kay nasulod na siya diha sa duha ka lock yun super pam padayon ta diha na gyud yan na nagsige na ko kuan kay nganon tong na ito siya kapin yon ato nga na poskilid mga strap ba niya murag wala na photo sa gahimo shout out na ko sa manufacturer ani nga bag or factory ani nga gahimo or katahi nga tarungon pud unta nila sa sunod no dili nang mga inaana bang na mga kuan skilid nga nagsumpay ra naon sagod abi pa lang giminosan sila na to charis rig kinda ko di ba so atong gihogtan ato anang gi sokod ay ato pang gipaluagan kay dako kay taglawas hindi maigo ato na siyang gikuan hanang gilantaw-lantaw og nindot siya nga bag kaki siya color then ozam ki siya nga amazing nya kana murag gibugnot na ko kay ana magic alright wow magic ningisi ko kay murag na achieve nako ang achieve alright so padayon ta sa pagsulod ana super pam ato siyang gipahot na pikas o gibugnot okay go job my friend okay pikas na pod at na pong gisulod sulod na pod sulen tanang sulod ba na okay gawas then balik sa pikas okay go job my friend okay kayo siya og missing og nice to be happy kay naa na gyud ang bag nga gikan sa TikTok alright shout out sa TikTok mabuhay ang TikTok and alright ang TikTok. So nanapos ubos day super farm no na po day laing mga kauihan na ring baga na daghan makaigla ring baga. Butan ni to ni basig mulong ta daghan dugay ba nya padayon lang natin sa paggamit basin makaingon tangan nindot pod siya kay nindot man siya pang suroy pang syudad pang bukid
under the water dili siya pwede. Kay bag raman na siya. So mo na siya ang akong pag-review ni ining maong bag super palm. Nindot kay siya. Nice one. And durability og okay kay siya dayon. Mo siya super palm akong isulot og okay kay siya og nindot nga bag. Okay siya pang soroy, pang aesthetic, pang teenager og maura na siya super palm og goodbye.